dito sa kauluhan Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson nibutyag nga halos tanang senador sa ika-19th nga kongreso dunay insertions sa usa ka gatos ka bilyon ka pesos nga balor sa mga items sa 2025 General Appropriations Act kon GAA. Straight to the point. Nga nagpagtagad butaga mahigala kinsa maning mao mga senador, hapit tanan mga senador magka. So mo ni atong challenge ngadto kang Senator Ping Lacson kung kinsay na naa, okay, ibutyag na. Kay mura manggod manghigala og dili ibutyag, mura manggod kana ang warning lang ba tanan naa. Depende kung asa mo nga partido. Kaya kung atong mabantayan ron mga sukit ng paminaw, ang lower house, ang House of Representatives, medyo wa man madutli. Si Saldi ko naman mga higalay mo ina-mention, mauro may pasakaag kaso, unya to apod na kasibat. Straight to the point. Ang name that cannot be mentioned, nga bisag na mention na mahigalas ubang mga witnesses, medyo protektado man kayo. Straight to the point. O ang ubang mga congressmen, unsa maning kalakiha. O nya dito sa upper house, sa Senate, kung imo mabantayan, ang katong mga senador nga medyo maklaro-klaro ra ni mga higala ha. Katong mga senador mahigala nga siyam kabuok. Katong wa mo suporta mahigala ang Vicente Soto. Kinsi man to ni support mga sukit ti paminaw murag maoro may naigo. Straight to the point. Doon ay mga senador kunuhay nga nangaigo pero di naman makabutal sa impeachment. Straight to the point. Katong na-mention, Senador Bong Revilla, Senador Nancy Binay, ayay, murag lahi man ni dagana mga sukit ti paminaw. Straight to the point. Ang atong tuyo ani, kung kinsay angay mahigalang pasakaag kaso, pasakaan yun. Kung kinsay angay manubag, patubagon yun. Dili kay pabor-pabor mahigalas politika. Kay otherwise, ang corruption sa tunaso dili masulbad anang kalakiha. Straight to the point. Maghatag lang na mahigala og leksyon sa mga congressmen o mga senators o katong mga kurakot uban. Nga importante, bahalag mangurakot ka, basta importante na alang yun ka sa administrasyon nga partido. Para dili ka maapil, ha? So, sa may mahitabo, ana, dili sa solusyon mahigala sa korupsyon kung mauho na. Ha? O niya, ikaduha, ang mga tao pod magmahay, ay kining problema sa flood control mahigala, dili ni problema lang dito sa pipila ka mga lugar. Dili ni problema lang ni adtong mga senador nga giapil ani ron, gi-involve ani day. Nationwide kini nga problema. O dili na lang matandog ang ubang mga lugar. Adto ni mo bumirang mahigala sa liderato ni Tito Soto diha mahigala sa Senate o ngadto sa Blue Ribbon Committee Chairman Ping Lacson. Ato ni tagag pagtagad ron kay ang mga signs mahigala medyo lahi ni mga sinyalis da. Di ay witness mga sukit paminaw nga si Orly Gutisa nga maunay naka-mention mahigalang Martin Romualdez mao may gi ayo rog dabu-dabuhan mahigalang daot yun. Straight to the point. Now, atong i-discuss pag maayo mga kaigalaan ha. Unsa man di ay epekto ining notarized nga affidavit. Unsa man din ning pagnotaryo. Now, unsa man mahigala da itong iyang pagpanumpa sa Senate. Ang problema magud ani karon, bisa pag unsaon ni daot mahigala sa notarization, granting for the sake of argument, wa gito magkadimaot ang notaryo. Granting. Pero problema ron take off man sa Senate, muna akong gipakita nanyo daan ha, wala na ito madiscuss o dugang tungod sa atong kagipot sa panahon, but atong pangitaag panahon karon naka-take off sa Senate, naka-deliver o nakabasa sa iyang affidavit dito sa Senate, under oath. Dito sa Senate, mahigala under oath. Timan-an na itong ngayon. Kunya, na-cross-examine siya sa mga senador. Straight to the point. Nahimo mahigalang naay TSN nga naa diha, transcript of stenographic notes. Unsa may pasabot ni Lacson, mas labaw ang affidavit nga hearsay man na unless mo undergo sa cross-examination or kanang TSN sa Senate. Transcript of stenographic notes sa Senate nga dunay pagpanumpa. Straight to the point. Di-undergo og cross-examination. Diha na ang aligri ani ron. Atong i-explain ha, kay medyo ang uban mahigala mo ilang gipadako og maayo. Kini na bang pagpadako og maayo ang mutikalbong ini ang abogado. Straight to the point. Mo nay bantayanan mga sukitig paminaw ron. Kay may deny itong maong abogado, ibisigaron yun eh. Og ako'y Marcolita, ipatawag yun ang lawyer. Noon, ipatawag man sa skorte day. Ipatawag ang lawyer, ipatawag si Gutisa, ipa-explain dito. Ipatawag appear sa Marcolita. Straight to o the point. Unsang hitabuan na, aron mo gawas yun ang kamatuuran. Kay kung pananglitan mahigala kini si Gutisa, naghimo-himo yung affidavit, wa yung notaryo mga sukitig paminaw. Dakong problema ang Gutisa. Pero ang problema ini karon og naunsang hitabuan ano nakakuha jaisel si
Gutisa sa pag-notarize indaykin, ngano ng mga number na document number, book number, ha? Ngano nakuha na diha ron, page number sa kininang notarial book, Straight to the point. doon ay problema ani, ha? Ato explicar ron mga sukitig paminaw. Kini tagantag pagtagat sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang mga mayors for good governance na nalipod ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong uman ni-resign kini sa pagka Special Advisor sa Independent Commission for Infrastructure. Straight to the Now, point. arita mahigala sa atong mga isgutanan rumuntaga. Subaw kayo mga kagalaan ang paghisgot labot sa testimonya ni adtong ex-Marines nga si Orly Gutisa. Si Orly Gutisa mao to mga kagalaan ang kanhi close-in bodyguard ni Saldico nga wa na sa makantos mga kagalaan ini mga panghitabo karon sa nasod. Mahinungdan nga iyang gisulti tanan. Og ang iyang testimonya na mention gyud mahigala si Saldico o si Martin Romualdez nga pulting daghanang kwarta angan mga higala gud termino ilang gigamit. Isod og suitcase ang kwarta pulting daghana nganla nila basura. Mo na makaingon tabida og mauho na kay may pag nagbusuriro ta. Human sa testimonya, kadto nga testimonya mga kaigalaan. Nasurpresa ang tanan ato eh. Unya, ang nag-facilitate adto may gala dito sa Senate si Senador Rodante Marcoleta. Na-mention gyud dito angan ni Romualdez o nga ni Saldico. Unya, sa ako nag-ingon ang mga tao, mga kaigalaan, ato lang yung tarungon o yung bisigar ba? Kinanglan yun nga maklaro tani kay kung imong nabantayan ron medyo lahi man ang dagan sa investigasyon. I hope si Ping Lacson iyang palabihon kay balikon ko para kang Ping Lacson make or break niya ron. Kining iyang pagka chairman sa Blue Ribbon Committee. Mubarog si Lacson sa iyang prinsipyo. Kay ug magpada siya mahigala og unsay dikta nga asa padung ning atong investigasyon, mura magdunay driver lain ining atong investigasyon. Ha? Mura maglahi ang padulngan ani, padung tas katunggan aning kalakiha. Ang ato ini nga di ta mulikod mo agi kita sa kalsadang tarong, kay kining investigasyon ni Lacson delikado man. Maig magkamatnon sa Lacson nga Senator Ping mura padung kas katunggan ani ay. Medyo lahi man ning dagana kay di ana di anang witness nga nakaminsyon na gyud ni Romualdez, nakaminsyon na ni Saldico ug nabantayan ninyo ron ang witness mao pay dakong sa hinuon karon. Kay kuno ang affidavit dunay problema ang pagnotaryo. Unya kinsa may makahimo anang operation, special operation anang padlakaw sa istorya mga higala. Mas dako pag og sa hinuon. Tanaw ka day? Mas ilang gipalutaw, mas dakog sa Sigutisa kontrang Romualdez. Ayay, ato ning klarohon mga sukit tig paminaw, atong patinawan og maayo. Mao na depende gyud na mga higala sa kay depende man pud karon og kinsay pangutan-on nimo ron, depende man asa mo dapig ang imong gipangutana. So ato ning ihisgutan gyud sa kanabang klaro-klaro ba nga paghisgot. Unsa man ning affidavit? Kay kinis Gutisa nag-execute sa affidavit, unya human gyud niya mahigala buto man to. Shocking tong yang investigasyon daghan mahigala ning hula. To na gyud na mention og Romualdez, ha? Kay sila gyud nag-deliver. Sus pagkahapon anak mahigalan issue ng statement tong abogado matod pa nga nagnotarize sa iyang affidavit nga dili siya maoy nakapirma ana niya nang maong affidavit. Straight to the point. So karon pag yun dili sa may nakapirma, unsa may effect ana? Gidaot na dayon mahigalas Gutisa. La, ang attack to ni Gutisa. Wa nay attack kantong Romualdez. Murag na nilutaw ron mas dako pag sa Gutisa kun Romualdez. Atog larohon ni ha. Atog larohon ni mo na nga kining kitas dewa HP salamat po ninyo nga kini importante gyud atong credibility kay ning paminaw nila inday kin ano sa ariming attorney Rofel minaw kay mo ni sakto. Ay
mangutana ka mahigalag kuan, depende man asa mo dapig tong uban. At tagaan ka mahigalag, doon naman po sila ilang katarungan. Na unsaon ta man pag-evaluate ron. Pag presentar mga higalang Rodante Marcolita, muna nga atong i-challenge Marcolita ron. Ug ang Senate Blue Ribbon Committee selection, kaya mo na selection day, murag hasta selection, apil niya mga higala nga may witik-witik siya nga tong gutisa. Okay, witkis gutisa, pero witkis sa Romaldes. Kay lahi man ang kasuha, lahi ng kaso mahigala sa notarization, lahi po ng kaso, makigalaan sa substance sa iyang affidavit. Straight to the point. Asa man day mas labaw anak ron, Ato ning tagaag pagtagad yun mga higala. Kining affidavit, unsa man day katuyuan nga nung inotarize gyud ang affidavit. Dili ba day valid mahigala kung dunay kakulian kay ang allegation ron, ang abogado mingon man wala siya magnotaryo. Unsang hitabo ang wa man day siya magnotaryo? So kung wa siya magnotaryo, ang sad-an ani kinibas gutisa or kay ang ilang gibubuan mahigala la, gipusdakan sa nasa gutisa man. Ang pangutan na iron patawag ni abogado unsang hitabua ngano nga nanotarize ng iyang affidavit, ang sad-an ba na gutisa or dunay kakulian to sa law office ani. Straight to the point. Kay doon na rabay ibang practice ani nga kinini ang uban may gala sama nang panotaryo ka sa City Hall. Kini di lang ni pag-unsa ba. Real talk niya to. Kabantay mo bi, kamo diha rong naminaw nako. Kasuway na siguro mo nawad-an mo ID, nawad-an mo diha og kanana ang pitaka. Unya nawagtang imong driver's license, nawagtang imong SSS ID, GSIS ID, di man kakakuhaan ng mga ID ha og di ka mo submit og affidavit of loss. Da karon, istorya tag tinuod. Pila ka higayon nga nakasubmit mo affidavit of loss nagatubang mo sa abogado uwa. Kay ang sakto ana supposedly ba sa affidavit gani either jurat or acknowledgement, magatubang gyud mo sa lawyer. Pero pila man ka higayon daron. Kina dili na sakto nga practice but doon na mga nagbuhat ana sama na sa City Hall ta. Padto kag City Hall daghay mo notaryo. Daghay manawag ng notaryo. Kini real talk lang yun. Hala na mga runner na notaryo sir notaryo. Nagatubang mo sa abogado wa. Nganong na notaryuhan man na. Nganong naaman na ron malagmit nga ang law office malagmit nga labi ng simple documents day kana mga affidavit ang uban gitreat na nila simple documents dili man acknowledgement jurat raman ang uban na kumpiyansa ba which is leksyonist tanan nga mga magnotaryo nga di gyud kumpiyansa basin ang abogado ni labi ng katong runner dito ibutanta City Hall kana City Hall Cebu City na may daghan diha o dito sa Manila sad utro sa na dito malagmit nga katong runner to sir notaryo sir sige ginotaryuhan na ngano mo naon sa hitabo atiman so kana kung dunay problema sa notarization kung ang lawyer wa mga higala makapirma na kinsa nagpirma si gutisa rin nagpirma-pirma or ang iyang sekretary mo nagpirma-pirma unya karon og ibutang ta tinuod nga wa makapirma ang abogado ang substance ba sa iyang affidavit dako ba yung epekto kay mo may gipadako og maayo hinuon ilang gilatan og maayo gutisa tungod ana mga higala nya ang wa na nila tan-awa unsay substance sa iyang testimony medyo dunay kakulian ni ay kung kakulian ni mahigala atong klarohon mag inigutarize manggod pakita na kong document para nga ma-explain na itong maayo. Pakita na ko dong. O sa may mahitabo sa affidavit, mo ni i-zoom din, zoom. Okay. Wala na ko, kanang affiant O sa giingon na diha mga higala sa affidavit. Matod pa din subscribe and sworn to before me on this blank. Kanang adlaw. September 2025 at asa dapit, Metro Manila, I further certify that I have personally examined the affiant and that I am convinced that he fully understood the contents of his affidavit and that he freely and voluntarily executed the same. Mao ni ang ibutyag sa to pa ang abogado ini liable ani mga higala og administrative nga liability. Straight to the point. Delikado ang lawyer sad ani So, naunsang itabuan na. Ngano man nga nanotaryuhan man ning kang gutisa timan ni na document number Naana sa pagnotaryo, document number, page number,
book number, series of 2025. Giunsa man pag-supply anang mga numbers niya. Ha? Sa tapag mata-mata ni Gutisa na unya gipirma-pirmahan niya. Unya ang sale ni Gutisa, ang dry sale. Kini aligre gani ato ning tiwasag discuss ha. Kay mura man mga higala og ilang gidiscredit o mayo gidiscredit lang mayo si Orly Gutisa aron nga wa na gyud. Yes, Romaldes wa mahisguti. Atong klarohon niya kay sa duwa pa ni sa Dark K, wa mo kaigo anang kalakiha sa wa mo kabul sa ay ana. Ha? Hasta gani ang dartboard wa maigo. Kanang pintok yun niya igo ba? Kanang kabuls-ay ba? Asa dapitan eh. Ato tiwas og discuss pero gisenyasa naman ko mahigala sa atong technician. Unya na lang inigbalik na to, ha? Aro ato maklaro tani mahigala. Unya karon granting, misa pa granting for the sake of argument. Problema gyud ang notarization. Question. Naka take oath man siya sa Senate. Iya mang nabasa niya ang affidavit dito sa Senate na undergo man sa cross-examination. 5 ka pag cross-examine nila day hasta si Lacson. Nag-cross-examine si Lacson nga nagpakita og mga pictures nga duly identified by the witness. Hasta Tulfo mahigala nangutana sa background ni Gutisa. Natubag mahigala tanan Gutisa. Ang pangutana aron, asa man day mas tuuhan? Kanang iyang gibuhian nga testimony sa Senate, under oath sa Senate, gi-undergo sa cross-examination or kanang affidavit na kapag kaaligriha ning kalakihan atong husayon ha para makasabot ang tanan. Kay mura man us Gutisa na mahinoon hasta sa Marcolita daot ni og mayo. Atong patin-awon dito atong discussion. Kaya na tayo mahigala sa notarization ha. Naunsa na ning kalakiha mga sukitig paminaw kay medyo naglalis naman ni ron mahigala. Ni anaon tayo witness nga nakakonect. Pero matod pa ang iyang iyang affidavit wa man magkakuani. Ang abogado nga nag-notarize sa affidavit ni deny man. Unsa may epekto ani? Foul ba ni? Fetal ba or dili? Kaya pagtagad. Ang atong hisgutanan labot ining notarization mga suking tigpaminaw nining pagnotaryo sa dokumento. Now, ato klarohon ha, para step by step na to. Ang Marcos administration, mailhan nimo unsa ka seryoso siya sa pag-imbestigar ining flood control scandal. Ang flood control pala na ha, 545 billion. Ang mga tao kinahanglan nga seryoso ta ani. Para nako bisag kinsay maligsan. Kaalyado ba ni Noynoy Aquino, kaalyado bang Duterte, kaalyado bang Marcos, basta apil mga higala ining problema sa flood control. Igoon gyud. Kay mo na paghatag og credibility sa Marcos administration nga seryoso ta nga atong tuyo pagukod ini mga kurakot, paghatag hustisya sa publiko, labot sa kwarta sa gobyerno, kwarta sa katawhan nga gikawat ini mga kawatan. Straight to the point. Kay kung likay-likaya nimo ang kadto mahigalang kontrapartido ray maigo, dili masatisfied ang tao ana. Labi na kung pili-pili lang, unsa pagpili-pili nimo mga tao dili baya bugo. Ang mga Filipino mahigala do not underestimate the understanding sa katawhang Pilipinohon. Makabantay ba sila dayon? Unya, mahimo nga likay-likaya ng uban sama ining Marcos. Ang uban mahigala okay ran la og likay-likayan sa Marcos kay nahadlok sad sila mahigala nga kumawa si Marcos, si Sara may mupuli. So ang uban dili na lang sila ana. Ang uban mahigala mingon sige be, ato lang kuno ni Romaldes nga maigo gyud. Ang uban okay na lang sila Romaldes. Pero actually mahigala ang dunay liability ani appeals Marcos. Kay siya may nipirmas budget, ang pinakabastos nga budget ang 2025 budget. Pero ang uban mingon sa sige na lang na piyong-piyungan na lang sa Marcos. Kay mabalaka sila nga mupuli ni Sara. Karon ang pangutana si Romaldes nga utrosad mahigala nga dunay tulubagon ani inyo lang piyong-piyungan. Ang uban sa mahigala okay na si Romaldes mo ito iduot sa saldi ko. Ang uban sad mo dipinsa mang Romaldes. Si saldi ko na lang iduot total wa naman dire. Kay ini investigation nga muduot na nga to kang Romaldes, gamay na lang ko ang usa na lang ka witik. Marcos na may maigo day. Una nga kumahimo dipinsahan gyud kutob sa mahimo kanang mga circle niya nga duol na nga ang sunod ana siya na. Tarawa kabantay mo og dunay mga isyu mahigala nga
mo igo ni Romualdez. Ang kadtong nakaigo ni Romualdez mo pa ilang gubo ng credibility. Gipagamay, tanawa ha, ma-mention kinsa may na-mention nga ngan lain. Ang laing na-mention nga ngan mahigala ang kang Executive Secretary Bersamin. Straight to the point. Kanang Bersamin mahigala bida. Kung si Bersamin gud mga kailag, ilan na karong nanamay nakasulti. O ilan na karong ipurso na ang mudako na ron. Saman, sunod ni Bersamin Marcos na. So ipagagamay gyud na. Muupin ganin na mahigala delikado kayo. So ang iyang perimeter iya gyud ang paningkamutan nga likay. Samtang kani karon Secretary Bunuan, wa man maapil. Ngano pa man ma-mention Secretary Bunuan? Niining maong mga kontrobersya. O ka naman na pala nako, kung kinsay may igo-igo, ibutanta ka ng Duterte nga time. Ingo mas nga, imbestiga ron. Imbestiga na. Tanawa 2016 to 2022. Ba't dili mahimo nga ngadto na ang focus, wala na hinuon ng 2022 to 2025. Especially nga ang pinaka-bastos nga budget, 2025 na ba? Straight to the point. Now, kung imong ipurso ang time ni Duterte, hindi igo si Mark Villar kaysa may sekretary sa DPWH. Pero mo naman mga kagalaan o lahi andagan. Medyo lahi man andagan. I hope si Lacson mahigala iyang klaroho na kaysa may maigo na ang iyang credibility may maigo. Straight to the point. Muna nga, klaro-klaro lang, si Justice, retired Supreme Court Associate Justice Carpio, Antonio Carpio, wa ni maapil sa kaniniyang Independent Commission for Infrastructure. Siya mismo ni ingon Carpio mahigala ang sadaan na gyud sa Marcos. Di kapanghunaw si BBM. Ako uyon mo kana. Ngano di mo sa kapanghunaw? Kay iyang gipirmahan ang budget. Gipirmahan ang budget. Ug mingkag kinsay sadaan ani kanang nagmaniobra sa budget, kinsay responsible nga nganong nainana ang budget o gang ni pirma sa budget. Kinsa may responsible? Si Saldico, Committee on Appropriation, ug si Romualdez nga maoy Speaker of the House. Ako na kanang gika-explain under Article 6, Sections 24 and 29, ang power of the purse naa sa Congress, particularly sa House of Representatives. Busa, kini si Saldico, di pwede makalusot, ana. Nga di man nakalihok Saldico kung way bas-bas sa speaker, day. May istorya tagtarong, mga istorya tagklaro ba? Mo na yung ni Bryce Hernandez ba? Assistant District Engineer ko, di ko kalihok o dili makibaw akong boss nga si Kuan. Uy, Alcantara. Straight to the point. Labi na naghisgot kag millions, billions inyong gisgutan. So, kisa may responsable ani? Ang Committee on Appropriation. Unya, ni pirma si Marcos, ni anak maong budget, doon na mga insertions, doon na sa givito, apan ang givito ni Marcos, 19 billion ra. Ang 421 billion wa niya maveto. Straight to the point. So at the very least, may kag doctrine of command responsibility at the very least, sadaan si Marcos. Mo nang kuyaw ani og iyang ipadayon to si kinini ang magalong og maoy mo padayon to sa ICI, padayon to nga maoy advisor sa Independent Commission for Infrastructure. Delikado to, di ba tumuilas magalong og kisay sadaan? Maunahin niya Marcos nung kalakihan. Wa man to santuhon sa magalong. Kita ka itong panahong noy-noy may galasas, noy-noy ganun na, igo. Investigasyon mga fair ba lang? Katong pagkamatay sa SA 44, sadaan si Gitulio na Piña, sadaan si Porosima, kato sigurado mo ito sadaan sila. Si noy-noy na apel ka sadaan, kay saan dito man sa nakigsabot ni Porosima, ang nga suspendido man sa ombudsman tong tawhana. Straight to the Ako point. na klaro ba nga, ang investigation is very credible. Karon, kung imong likay-likayan kabantay ra ba mo mga higalaron, mura og ang investigation gani maigo sa Romualdez, ang nag-igo mo pa'y dauton. Og maigo mahigala si Bersamin, wa na gipulso mo wa na mingaw ra day. Nganos bunuan mo man na maigo. Nga mo man ni Secretary Department of Public Works and Highways. Imbestiga ton during the time of Duterte, di maigo sa Mark Villar kaysa man mo Secretary sa DPWH. Straight to the point. Pero mura maglahi ning dagana, kag kabantay mo. Ang kanini ang mga senador, mura man ni mga kagalaan o kini ha, ako ning analysis nga medyo, I hope, ilan ning klarohon, kay ang mga tao ba, makabantay ba ya?
Mura ni mga higala og ang tumong ining maong investigation. Dili gyud tinuod nga atong gukuro ni mga kurakot. Ha? Kay kung tinuod ni gukuro ni mga kurakot, way pili kanang mahibaw-an ng mga kurakot gyud. Tiwasan gyud na diha. Dili kay katong pabor-pabor ang dili atong kauban sa partido mo'y tirahan o katong kauban murag wa lang. Straight to the point. Ha? Kay kini mahigala, balikon ko ang power of the purse na as Congress, particularly sa lower house. So dili ka pang hinaw si Saldi ko, di ka pang hinaw si Martin. Pero karon og si Martin maigo, medyo grabe ang depensa. Ang ilang giduot si Saldi ko na lang ron, niya po dito po mahigalas gawas. Tuwa sa Amerika, nagpatambal kuno niya, kuyawa ning maong nagmasakiton dito sa Amerika, day paspas ba nakaadto sa Europe? Tuwa naman kuno sa Spain, nagunsa man sa Spain, nagpatambal sa to pa, mas high-tech ang mga hospital sa Spain kaysa US. Straight to the point. Kung tinuod man galing masakito ni Saldi ko, ha? Medyo doon ay problema ay. Ha? Now, ang tao karon, in fact, ang mga nagrally at tumilabayang Domingo day, kumbinsido sila nga ang sadaan yun ni Saldi ko, kumbinsido man ang sadaan Saldi ko, kumbinsido sa sadaan sa Martin, kumbinsido sa sadaan sa Marcos. The only reason nga nung dili nila tawgon nga Marcos resign because hadlock sila nga umupuli si Sara. Aray pagkapranggang istorya. But si Martin, ila pong dipinsaan si Martin kay nabalakas lang nga si Martin na gani maigawan na dool na si Marcos. Ha? Pero kining duha di ni kay Escapo gyud. Mo to report sa kwatawa ang ilang kadato may galang ilang kon imposible kay makuha nila as government officials. Ang ato na nagka problema ang pag-connect na lang. Mo na lang niya ang pag-connect na lang. Ni anong tayo nagka-connect nga former Marines, membro sa Philippine Marines, apan questionable ang iyang affidavit. Question, kining pagka-questionable siyang affidavit, basura na ba gina, scrap of paper na ba gina, or dili? Straight to the point. Now, atong tagag-pagtagad mahigala. So, balikon ko, si Marcos konbinsido ang mga tao, hasta ganis Justice Antonio Carpio, kay siya may nagpirmas budget. Dili ka pang hinaw sa Marcos. Pero ang uban, kay baos na mahigala nga, kining issues corruption, di ka pang hunaw sa Marcos, mapasaylo ra nila sa Marcos, kay hadlock sila nga, by way of succession, musaka si Sara. Mo nang uban na yun, dili mi manawagan nga resign Marcos, kay mupuli si Sara. Kaya ang uban, mingon, sige, o di na lang mong Marcos, kaya na makaigo kita dako-dakong isda. Pero kabantay mo, maigo na si Martin, mura grabe kayo ang depensa day. Ang katong mangigo mo pa iguog mayo. I-research ko may galawon sa kredibilidad, unsa gini alam mo dauton mga sukit dig paminaw. Ha? Maigo gani mahigala ka ng duol na sa circle, kabantay mo. So, muna nga ang mga tao makanotice ba ya? Kung tinuod ang investigation mahigala sa ICI, I hope tinuod, o tinuod ang investigation mahigala sa Senate Blue Ribbon Committee, ang ilang pangitaon nun, unsaon na to ni Ron, nga masulbad din problema sa kinawatay, nakahimo mo mga balaod kay in aid of legislation makaon sa mga balaod himoon nga dili na mausab ni. So unsaon man na kailangan makakuha mo og klaro gyud nga investigation. Religiously, sincerely, makuha nimo unsa gyud ni ang tanan. Kay kung dili ka sincere sa imong investigation din ha, sa paghimo nimo og mga rules na day nga mga balaod diha nga di na nimo usab. Kung ang inyong gihimo investigar lang dili tininood. Kay tinuod gyud ni kay baya mo si Martin Romualdez o si Saldi ko nga maoy nagmaniobra sa budget kay ang exclusive power na sa lower house ang kanang committee on appropriation. That's why kung nakabantay mo even Sara Duterte may gala mo atubang nila dito. Inanak ka powerful kanang committee on appropriation. Inanak ka powerful na in fact nagbagulbol ka na si Cristina Garcia Frasco kay giibanan ang iyang budget sa Committee on Appropriation. Inana sa ka-powerful. So sila di ay mo nagmaniobra sa budget. Karon dunay problema na dili ni sila manubag. Sila may manubag. So makaingon ng mga tao ba, diha lang daan sa balaod. Kining duha di kini ka-eskapo. Plus, daghan madig sa kinan kining kang Saldi ko 4.7 ang yang air asset pa lang ha, air asset pa lang. Asas Martin, pero tinaghanag mga properties kipamalit.
Na-report ni sa Bilyonaryo Channel, nakadungog na mo ako na nag-play back, i-play na ko balik ha. Aron na gyud niya pag siguro ba nga, mo na ilang yaman. So nga to problema na lang ron, o ikaw may election, committee on, Blue Ribbon Committee Chairman, ang imo ron, kinsay makakonek ani na lang. Kaya naan naman nag-gibi naman na day. Ang mga tao may nga kurakot gino, sanaong palang daan. Ang atong problema ang pag-connect. Kaya tanawa ha, kinsa may makapanag-iya ini government official ka, mo na imong mapanag-iya nga mga air assets, paminahon tang reports Billionaire Channel, just to remind you, ako na na play but just to give emphasis. Okay, dong names. Proceed names. Ng corruption probe sa gobyerno, lumutang na rin ang umano'y lavish lifestyle ni na House Speaker Martin Romualdez at Congressman Contractor Zaldico. Ayon sa source ng bilyonaryo, bumili si Romualdez ng 2 Gulfstream private jets mula kay ultra-bilyonaryo Lucio Tan. Ang isa raw ay pre-owned G150 na nagkakahalaga ng up to $8 million. Ang isang G550 na posibleng umabot sa $35 million o 2.6 billion pesos. Nakapark daw ang aircraft sa hangar ni Tan at nakuha na raw nito ang atensyon ng Malacanang. Si Zaldico naman na nasa Amerika, pinupull out na umano ang kanyang sariling fleet ng luxury jets at choppers sa Pilipinas. Ayon sa mga dokumentong nakalap ng bilyonaryo, pinapa-register na ng kanyang Misibis Aviation ang fleet nito. Partikular ang umano'y Gulfstream G350 na may halagang $36 million. Ang namumuno sa aircraft leasing business ang anak ni Ko na si Michael Ellis Ko. Meron din umanong 5 luxury Bell choppers ang Misibis Aviation na ginagamit para ihatid ang guests sa luxury resort ng kongresista sa Albay. Sa gitna ng Okay. So, karon freeze na hanggang ko 4.7 billion ang iyang air-asset mo ka Romualdez wa man. Ha? Behe, nga naman na, ha? Straight to the point. Ang kangko na freeze na. Na-appeal pa kanin kang QM. Usara ka helicopter ng kang QM. Moingon sa QM, sige lang na ako kay usara ba na. Usa ka helicopter ng QM na freeze na sa kwan. Inini ang amlak, ha? Pero ang kangko na 4.7, mingon si ko lupig ka na ko QM ha. Na karon sa to ba inani ang nakuha nila 4.7 billion ang kangko. Ang kang Romualdez pila man day $35 million ang usa $8 million. Makakuha ka ba ana pila man mga higalay salary grade anang Speaker of the House kaya nimo pamalito na dili. Salakton ang mga tao kasabot na kurakot gini. Ang atong problema ro na pag-connect karon duna na untay naka-connect. Naa na untay naka-connect kinsa man kini si former Marines sakop sa Philippine Marines nga mao si Orly Gutisa. Diha na, musodas Orly Gutisa. Straight to the point. Ang problema ini karon kay si Orly Gutisa ang iyang affidavit nga iyang gipirmahan, ang iyang affidavit nga iyang gibasa dito sa Senate Blue Ribbon Committee ni deny man ang abogado nga wa siya makapreparar anang maong dokumento. Straight to the point. Ha? Kinsa may dakong tulubagon na niron? Ha? Mahimong dunay tulubagon kini si Gutisa pero mas daw dako imbestigaron po tong abogado na unsang hitabo ato. Ha? Ang substance mahigala sa affidavit ni Gutisa daw wala man nila og ikaw may lakson og tarong ni lakson, I hope mo tarong pa siya napay chance. Ang tanaw ni lakson ang content sa affidavit. Kay mura mahinon may galang na divert ang issue to naman sa pagnotaryo nga ni deny ang abogado, imbestigaruno na ang Blue Ribbon Committee patawag ng abogado, ipatawag na si Gutisa para mapangutana na unsang hitabuan ni. Straight to the point. Na unsang hitabuan ni. Dili ba ni kaha? Kay dili ba na first time ba ya? Prangka-prangka pagka-istorya ha? Kamo dihang naminaw sa kong program ron, real talk ning ato. Ang pinaka tanawar ko dong ang katong akong gikuan dokumento dong names. Ibalik ko to names. Ako i-explain tong sa Jurata kini o. Kini. Ipaduol gamay para ato mabasa. Kini o. Ang affidavit, jurat na, kay affidavit man to. Mao ni ang mabutang, nay-affiant. Sa katapusan na namingon subscribe and sworn to before me. Kinsa man ang abogado mo tatak niya ang name sa abogado, niya butangag dry seal. So butangan ng document number, page number,
book number, series of 2025, mo na'y mabutang mahigala sa notaryo. Straight to the point. Ang dakong pangutan na ron, og sadaan kinis gutisa, angay gini, nagbutang-butang na siya, manay angay patawag sa gutisa sa Senate Blue Ribbon Committee, be. Aron nga, kuan lang ta, kung sadaan si gutisa, nagbutang-butang na siya ng tanan, dili natutuhan ng iyang, kuan, binuang ng iya. Pero, di ba ka ni mahigalang abogado unsang hitabua, unsa kang hitabua sa lawyer nga nung nga na iyang statement? Wa ba ka ni hulgaan ni abogado day? Wa ba ka ni ofere o unsa ba ka? Or wa sa choice mahigala? Na unsang kalakihan? Nga naman, kanang pagnotaryo, lahi na nga isgutanan ug ang content sa affidavit because kadaghan mahitabo na affidavit of loss, ginagmay lang simple documents, even ka mga judicial affidavit nga ipanotaryo nimo City Hall. With due respects to mga lawyers sa City Hall, I know daghang mga tarong diya nga nagnotaryo, but dunay uban nina nga naay mga runner sa kuan ba day? Oh, notaryo na, panotaryohan sir na Pila man ni kuan 500 lang ni sir na. Wala na magkita ang abogado o ang affiant. Straight to the point. Dili na bag-o. But dili unta na mo isakto kay mingon ko subscribe and sworn to before me. Ang abogado na mo nang dunay tulubago ng abogado kung wa sila magkita nga nanotaryuhan na og naunsang sirkumstansya nga nanotaryuhan. Di ba ka ang sekretary sa abogado ramo ay nagsundog-sundog sa pirma sa abogado without the consent sa abogado or dunay consent sa abogado nga kada mga simple documents na pirmahin lang niya, pabayra lang Kana dili ni ang mga lawyers nga naminaw na koron o kato mga nanotaryo kay dili man tanan abogado makanotaryo. Dili man na automatic. Idi kabugado nimo, ako na abogado ko, man ko mang notaryo dayon. Pag apel pa magpila ka tuig nga apply ko notarization, ma-apply pa man kana. Kana na ang as a notary public, mo apply pa kalahi na siya, mo apply ka sa korte. Ako pag primero god, wa ako mo ang ubang sagaran day ini ka pasal sa nimo bar, mo apply dahin ka kay may nga lang panginabuhi sa ba, no? Ang katong ako apply dayon kay tungod na mo koy mga kaso god. Pag pasal na ko bar exam, conditional to ako pag-take sa bar exam kay kadaghan ako libel cases, Laliman ka pag-take na kog bar exam, nag-ungot na kong libel cases mga 18 ko buok. Conditional to ako nga pagkapasal gyud ko sa bar exam na mabugado nako pero di pa gyud ko kapanglaban kay wa pa ko ka-take oath dayon. Sa diha naka-take oath nako, sus na pong sangit magipos korte day kay wa man ang inana ko NBI clearance okay na nya. Ang sa court clearance o pa man ginapa magikaso di sir sus na langan na po hinuon ko og follow up. Mo na nga nadugay kog notaryo. Anton nga nakasabot to ang notarization kay issue about ang notary kay magkanotaryo man ta. Kasabot na. Mo na karon naiuban dia dili na mao nga practice Nay mga lawyers mahigala nga kuan kay tinuod lagi ni. Nga pirmahan na dito. Instruksyon na naman ng sekretary nila uban. Kini prangka lang gining istorya which is dili na mao gid unta. Pero ang mga abogado rong naminaw nako dili sila inosente They can perfectly understand unsa gining hitabua. But ang mga ordinary Filipino gud, murag ka limang kang abogado ni ingon nga dili siya may nagprepare. Pwede na. Pwede. But ang question na naron, kinsa may nagprepare ani? Si Gutisa ra bay nagprepare sa tupas sila nagbutang-butang atong document number, page number, book number siya rin nagbutang-butang. Kanang seal ni ining attorney Pichi Rose Espira. Kinsa may nagsilyo day? Nga dry seal. Dili ka posible, way labot si attorney Espira. Pwede way labot siya. Busy ba ka siya? So, investigaro na yung law office kung ang iyang sekretary o na ay naghimo-himo dito nga mauritig pirma dito. Pero imo na i-enter dito sa notarial book. Straight to the point. May investigaran yun na. Kanang dry seal, balik ka itong document dong. Balik ka pagkita dong para ma-explain na to. Kanino document document number. Giyon sa man pagkahibaw niya document number. Kanang page number, imo man tan-awon dito sa notarial book. Kinahanglan man nga mo coincide dito ang book number. Kinahanglan mo coincide dito kay imo man ang submit sa korte ang imong notarial book mo report man ka every month. So ma-question ang lawyer ani nga pwede in fairness abogado pwede nga wa sa kapirma. Pero kinsay nagpirma? Di ba ka ang imong sekretary? Malagmit imong sekretary man nakapirma nganong nakuha man ang dry seal, nganong nakuha man ang document number. So kung mauhuna, way labot si Gutisa, dili siya. Kita ka na sa City Hall, namang higalim, nawadaan kag ID.
labing ID sa eskwelahan lang. Kasi gara na estudyante na wa nga ID sa eskwelahan na pahimuon og kuan, affidavit of loss. May tabo na dai pahimo lang dito. Dili na mo tubang ang abogado og ang kuan di na magkita. Ang abogado ka affiant which is not the proper gid unta. Unsa may proper ana? Kinalan nga mo appear ang affiant sa lawyer. Mo nagiguno, subscribe and sworn to before me. This blank. Unsa man na kanang adlaw. Day of September 2025 at blank asa dapit. I further certify, mga abogado, I further certify that I have personally examined the affiant. So magkita yun mo. Mo na proper. Straight to the point. Pero pila man kahitabo nga wa magkita. Ba't nga naman nga ang affidavit na okay naman? Ha? Lahi na nga tulubagon sa lawyer, lahi na nga issue ang pagnotarize, lahi nga issue ang sa substance. Straight to the point. Lahi na, bisag judicial affidavit. Kay kanang naghimo sa judicial affidavit nga lawyer, di man pwede siya mao'y notaryo rasad sa attestation. O sa may tabo, gawas kung doon na kay kauban sa law office nga abogado sad nga magka-notaryo, or teknikalon sa usahay, mangita kag laing abogado nga monotaryo. Ang uban na mo adtog City Hall, alay panotaryo na nitong attestation, total ko naman na. Kumbiyansa ka na, og ang uban man ko dili na kay technical naman ko sa kayo. Inig-present sa korte ron, gi-identify ka na mahigalang affidavit, ang iyang testimonya dito lahi na mahigalang hisgutanan, og ang hisgutanan sa notaryo, patawag yun ni ron ang kuanan eh. Kaya question na ni ron, si Gutisa ba mao'y nagbutang-butang na iyarang gimata-mata ang document number? Maibaw ana. Iyang gimata-mata ang page number, butangan talang ni kuan, mata-mata lang, book number. Unya ang silyo sa abogado, ang dry seal, yun sa manaday. Sumalagmit ang abogado, pwede, tinuod ni ingon ni attorney Pichi Rose, Piski Espira nga, wa gid sa kapirma, wa sa nag-prepare, pwede. Ba't ang iyang sekretary ka, ang iyang staff, imbestigarono na. Kung mauho na, nanuay labot si Gutisa. Straight to the point. Kaya kanas Gutisa, kaparihan naman ang uban nga magpanotaryo sa City Hall nga, dahil notaryohan, nagtuo man ang ganang uban nga, di na ka mo appear. Maingon na ng mga runner na ba yan, notaryo sir, ilang sa maning nga document, ato notaryohan. Mao man ni mahitabo, o inana ganin na nahitabo, imbestigaro ng law office ana. So si Gutisa, dili inana kadakog sa Gutisa nga, murag, tuwan na nila bundak tanan kandet, Gutisa ang sa, unya ang iyang gitumbok si Martin Romualdez, sadaan wa na tagad mo higala ang technicality. Aya ato ipadayon ato mga isgutanan labot ani para matinawan ang publiko. Kay mura na mahinon ng kalakiha mahigala nga masadaan pa si Gutisa kontra Martin. Ato mahigala imbes kay mo instrumento parehara gud ni mga kagalaan sa journalism ba. Bantay ka dayken, journalist. Og mingon ang source karon nga nakoy akong issue. Ay lang kung isulti ako nga na. Ato man na i-respect. Ba't mangita kag lay pamaagi nga makuha nimo? Makuha nimo ang labi na investigative journalism ang imong gihimo. Naman si Sir Fred Langido, usa sa mga kadagkuan sa pamantalaang The Freeman. Og ang mo kanasingkasi ito ba? Sinsiro ta nga to kuhaon ang issue. Naman maingon na nga source nga. Sir kanang kini sir ba na gipatay dito sa kuan sir? Labay sa tabay ay lang isulti nga ako ha. Kana nyo, ayun lang ko iilasin. Sa tubawa, ang kanang witness mo. But tip na nimo, imo na ipulso. Basi tinuod, no? Anong di man nimo mangita kag lain pamaagi nga makuha. Pag tanaod to, dunay patay tinuod. Sao man na ron, ngita kag lain connect. Dili nimo inyon nga kanang nagtugan nimo, wag yung kay klaro. Ayaw gawaya na kay... Muna naghatag nimo og yawi ba? Kadaghan man na may tabo. Ikaw hindi maris, kabantay ka? Daghan mo yung tabo nga, ma'am, kami na sa DWHP, kadaghan man na. Og atong imbestigaron tinuod gyud although kami sa DWHP usahay hutdan mig reporters lang gyud. Pero investigative journalism ba? Ha? Maingon sir. Didto sa konserba na ay patay nga kanang kuan. Ila nang naay gipatay diha. Nga kanana ang lubong na ilawom sa CR. Ay lang ko isulti ha. Kinsa ko ngan. Ay lang gyud sir. Nya sa man tinuod gyud na sir. Pangutan gud ko na ana-ana. So ngita kag lain pamaagi. Do na ba mo kuan dinhi? Do na ba mo helper dinhi nga kuan? Mangutan na kam sir na helper sir, wala kagawa sa buthain na katulugay na. So doon na kay laing mga pamaagi nga ma-check nimo. So kini butang ta lang kinis Gutisa mahigala. Ni anay nakasulti, ni kunik ng Martin be unsaon ta man ni ron. Inay ana nga nanay nakasulti, mura man og ang gidaot hinuon ang nasulti day. Mao na may bumbahag maayo sa tanan affidavit lang ko na ha. Lahi man na technical man na.
Tulbago ni usa sa mga manubag ini ang lawyer. Nganong naon siyang itabuan na tanawa balikan ang dokumentong. Nganong nakuha niya ang document number? Nganong nakuha niya ang page number? Nganong nakuha ang book number? Nganong nakuha ang seal? Ang dry seal sa abogado. Straight to the point. Dili ka nga pareha ni sa City Hall nga na notaryo da affidavit of laws, mga simple documents, mga notaryo din ha og judicial affidavit nga manawag lang na diha magnotaryo nagkatubang bagod mo sa lawyer wa. Kapila man kamong nang naminaw na karon affidavit of laws nawa nga ID lang, ID driver's license, SSS ID, GSIS ID or baka ID sa eskwelahan. Nagkatubang mo sa lawyer wa. Nagsalig ra pang uban na total simple document ra man na. Hasta ang affidavit, hasta kanang mga affidavit nga jurat lang. Ang uban dili na matubang unless kana mga acknowledgement gyud. Kaya ang ubang mga lawyer mahadlok man ay acknowledgement na kinahanglan nga ato nang atubang ginatanan diring mga parties. Kapila man na mahitabo. Nya mao lang gipadako mahigalag maayo. Ang akong suggestion ani, ipatawag ni Lacson na, ipatawag ang lawyer, ipatawag si Gutisa, ipatawag asa si Marcolita apel question. Ano mo gawas ka ng kamatuoran? Straight to the Kay point. kining hitabo ang mga higala nga nung nakuha ng dry cell, malagmit ang mga staff sa lawyer, malagmit ang lawyer wa gituon mo pirma dai gipisundog ang iyang pirma o kinsa nagsundog ang staff baka or kinsa. Kanang dry cell nga nung nakuha man na. Unless dunay mo pablatter sa Manila nga gilungkab ang iyang law office. Straight to the point. Gilungkab ang law office ni Attorney Pitsi Rose Espira og nada ang dry cell. Muna ko pangutana nabay ng pablatter sa Manila ana o nganong sa tanang abogado ang iya yung law office may lungkabon. Medyo apikin ang napita eh. Apikin ang napita. Now, lahi nang isgutanan ha. Dili mahigala nimo ma-discredit ang usa ka membro sa Philippine Marines just because of that. Lahi nang isgutanan. Kana nga issue is distinct and separate didto sa substance ang affidavit. Unya karon, unsa may epektoan aron? Granting nga lang. Ibutang ta lang nga, questionable gyud, wa gyud mahigala. Makanotaryo ang abogado, okay. Unsa may effect nga pag present ani niya dito, nag-take oath man siya sa Senate. I hope Lacson makasabot si Lacson ana. O kasabot si Lacson na pa. Guri-guriyo lang sa ni usahay. Klaro-klaro lang ha. Klaro-klaro lang mahigala tanawa ragod. Once mi take oath siya sa Senate, mas labaw kanang iyang pag-take oath sa Senate kaysa pagnotaryo. Kay pwede man nga kanang iyang affidavit bisag wa na manotaryohe, nag-take oath siya sa Senate. Kay wa may ang witness day pa tik-oton man gyud ka sa Senate. Kana dayong uban din ha nga gi-invite sa Senate nga why affidavit. Nag-take oath dili di admissible ng ilang testimony. Ang tubag admissible kana. Imagine ka nag-take oath siya sa Senate. Pag take oath niya sa Senate mahigala, nahimong gi-cross-examine si Gutisa. Kana dako kay na mga higala nga value because ang affidavit unsa naman din ang affidavit. Ang affidavit private document na sa mahigala kung dili pa man notaryuhan. Notaryo niya ang effect niya nahimo siyang public document. But ang question ron, kung ang usa ka kasabutan kala baligya yuta panotaryuhan nimo kay requirement man. So na valid siya kay na may notaryo so madto kang register of deeds okay na tanan. But ang pangutan na ron, og wa day notaryo, ibutan ta nagbaligya ka kay dito sa bukid, dito sa baryo. Wa may abogado dito. Gibaligya nimo imong bisikleta ron. Indekin, ikaw indekin, baligya ka bisikleta nga tumarisan, naghimo mo dokumento, gipalit na mga witnesses. Why notaryo? Question. Kanang maong kanang maong document because kay why notaryo dili ba invalid ba? Dili. Valid between the parties. Mao ba ni usos bukid ay? Ngadto kas bukid way abogado dito mahitabo ana. O mo good for ka dito may pautangan og gud ha o de utang o. Pirma lang ka diri. Ang pangutana na invalid na kay may notaryo. Dili. Valid na. Mabaligya kay mo paya gibaligya ni mo ni Nims. Gipalit ni Nimuel. Wa mo'y abogado. Kay tuwa mo dito sa bantayan. Sa bukid lang ni Nimuel. Pero gipapirma kang Nimuel. Ako si kay Susminya akong balay kung gibaligya kang kuno. Gipirmahan. Nya nag-witness mo. Ang uban na ngatos kapitan na indekin. Bantay ka ngatos kapitan may pinirmahay ta. Question, wa may notaryo, dili day valid? Ang valid. Nganong gipadako pag maayo ning kang Gutisa? Mura man sa mahigala og kanang awa na gyud credibility sa Gutisa mao na lagi bombahan lag maayo. Si Martin luwas na. Adios, di ta magpadaan ng istorya ha.
Lisod ng istorya ha og mo na wa ta magkadimao na og sa duwa pa na sa dart mang higala wa ka kaigo wa ka ka bullseye hasta gani sa dartboard wa ka kaigo. Monay prangka-prangkang istorya ha. Kay pag adto sa Senate ni tikot siya sa Senate. Pag tikot sa Senate, di cross examine sa mga senador. Dakog value kanang maong affidavit, kanang maong affidavit ngayon gibasa nga gi-cross examine siya because you know, ang affidavit mga higala kanang affidavit lang daan bisag ginotaryuhan. Kanang affidavit as a rule is hearsay evidence kana. Unless i-present sa korte, gi-identify sa witness o giagi sa og cross examination. Kay kanang affidavit hearsay kana kung wa kana mahigala ma-present sa korte, wa ma-identify sa witness o wa mahigala kana ma-undergo og cross examination. But kini karon ni take-out siya dito og na cross examine sa mga senador. In fact si Lacson gi-check niya kanang nga picture kaila ka ni. O kaila ko muna si Mark. O kanang usa kana mao na si Paul. O imagine ka ni undergo cross examination. So dili nimo mapakagamay ito because ang iyang pag-testify sa Senate under oath kadto. Nakita sa tibok Pilipinas, under oath to. Unya naagi cross-examination, tiyan mo na, unsay cross-examination ni Tulfo, tol paminawon na gud names, paminawon ta, giunsa sa pag-cross-examine ni Tulfo, ang iya pag yung information ni Tulfo gikan sa Malacañang. Mura man mahigala sa Malacañang, ni tabang ang Malacañang og nagani kanang witness nga mura og maigo ning atong dili ang igon ang name that cannot be mentioned ang Malacañang supply og info ni Tulfo na mention na ni Tulfo na nasipyat siguro yung baba nga di ay info gikan sa Malacañang. Okay sige names ato i-play na names giunsa pa cross examine ha Hindi ko lang po naging VIP ninyo. Wala po kayong pinagbantayan from Coca-Cola. Ganito po kay Saldico. Yes, Your Honor. Okay. Kasi po pinadalan po ako dito sa Malacañang po ito. fresh ha fresh mukhang ambak. fresh ha Malacañang may nagpadaday ngano man na nganong gikan mas Malacañang so ang Malacañang mutabang og unsa man pagguba ang witness nasipyat si Tulfo aning pagkasultia or wala sa kabantay unsa implication sa to pa ang Malacañang di ay og si Romualdez may maigo mutabang sila depinsang Romualdez. Okay, ibalik names para makuha na to. Okay, ito padayon ha. Unsa implication na ni? Okay, giunsa niya pag cross-examine ha. Sa ito pang affidavit, gi-identify, gipakita ni Marcolita, duly identified ang affidavit, ug unya, gi-cross-examine siya sa mga senador. Could you just imagine that? Asa may mas labaw? Asa may mas dunay value? Ang affidavit per se or ang iyang testimony in the Senate nga under oath in the Senate nga nag-undergo siya og cross-examination. Any lawyer nga naminaw na karon kahibaw sila. Asay dunay dakong probative value, my goodness. Simple kay na. Atong ipadayon ko na sige dong. Sabi niyo kanina, si Saldico lang po naging VIP ninyo. Wala po kayong pinagbantayan from Coca-Cola. Ganito po kay Saldico. Yes, Your Honor. Okay. Kasi po pinadalan po ako dito sa Malacañang po ito. Mukhang ang background po sa inyo pong fresh. biodata. Fresh. Malacañang hamoy napada sa background. Iyang giswayan og guba si Gutisa pero katubag mas Gutisa. Nakatubag manindot niya, natubag ni Gutisa gyud ni undergo sa cross examination sa mga senador. Atong ipadayon ha, standby. But ato sa ipadangat kini nga portion atod kanato sa Panyawan Seed Panyawan Liniment Oil. Mga nabuhi sa tagadali mga higala. Pait kayong kahimtang karon sa panahon apan dunay maayong balita gikan sa pait kana ang Seed Panyawan Liniment Oil nga may mohatag og kahupayan sa tong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, mga pinakan sa gagmang mananap o mga insekto, bisan ang lamok dili makaduol ug dili makapaak. Ang sakit nga dinggi malikayan usab. Busa gamit na makasama sa Seed Panyawan Liniment Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Seed Liniment Oil ginama sa Seed Pharma ug giapod-apod sa Seed Marketing. Basta Seed Marketing, tatak magaling. Straight to the point. Okay, atong malikan may gala. Padayon to cross-examination ni Tulfo. Cross-examination man ang iyang gihimo. Gitanaw niyang background ni Gutisa, tubag man Gutisa tanan. Nga mura giyang ipalutaw day ba nga, wa kay kuan day kay ngano nga kana na ang bodyguard kada speakers na balhin ka speakers. Mura man guna sa mahigala ba og something sa imong pagkatao ngano di ka magdugay sa katrabaho.
Ma-question man gud na mahigala, mabitaw na akong tambag ini mga batanon karon. Pag-graduate ninyo sa college, pag-suod ninyo og trabaho, ayaw mo pag rolling stone gyud mo kayo ha kay ma-question mo sa sunod nga company nga musuod mo. Mo ni gusto palutaw pang Tulfo day, kamantay ka day. Mo ni gusto niya palutaw. Nya pas-pas man lagi, mo na magkag rolling stone. Pero natubag man na mahigala, natubag man ni Gutisa. Natubag man. Kaya ako lang nang gi-inject gamay para makahibaw to mga bagong graduate daw. Pag apply nyo trabaho, madawat mo, trabaho mo diha. Dili kay after 1 month mo resign. Lain na po yung trabaho. Pag man after 1 month, resign na po. Ma-question mo anang kalakiha sa sunod ninyong applyan nga ganahan on tamos company. Ang posibilidad ng interview ana makaingon ang nag-interview sa may problema ani niya nganong kadaghan bang company gisudlan wa man magdugay ni. Medyo doon ay kakulian, no? Oh. So kini ang kang Gutisa iyang gi-cross examine, iyang ipalutaw nga ngano di man ka magdugay sa usas pikas. Mo abalhin ang pukas pikas, walhin kas pikas sus natubag man ang Gutisa mahigala. Nindot ka bang pagkatubaga? Ya ate padayon si Erwin Tulfo be. Okay, proceed dong. Background, work experience, kayo po ito eh. Master Sergeant Orly Gutesa, tama po, Philippine Navy, retired. Yes, Your Honor. Experience nyo po, enlisted personnel, Philippine Marine Corps, BIP Security, BOC, BIP Security, OBP, BIP Security, Presidential Communication Operation Office, BIP Security, Bureau of Correction. During my active duty in military service, sir. Okay. Akala ko ba galing sa Coca-Cola? Ito, balikan ko lang po si Gutesa, si Sir Orly. Kasi po, matibay po kayo na witness. Sa tingin ko po, may mga nag-question po ngayon. Kaya kayo po ang una nagturo talaga dito po kay Speaker Romualdez. Fresh, I want to make Fresh ha? Kini ang mga statement ha ni Tulfo ha. Bantay ka day, sipyat man ng iya or tininuod ng iya nga wala sa kasabot sa application. Ang number 1, kada ingon na kini background, base gikan sa Malacanang. Ha? Something na nga tanaw nun. Ikaduha, kini ang sulti karon nga, matibay ka nga witness. Sabot siya nga matibay nga witness Gutisa. Straight to the point. Kay ikaw ra mo ay nagtudlo ini nga ang name that cannot be mentioned. Ha? Okay, proceed names. po, pag binalikan ho tayo, tatayo po yung mga sasabihin po ninyo. Tama po. Kailangan ko pong tanungin, sir, anong year po ba kayo nag-retire? June 30, 2020, sir. June 30, 2020. Sir. Pakipakalanan mo nga po, sir, mga naging boss mo sa BIP Security. Doon po sa Bureau of Customs, sino po? Nung sa, Your Honor, yung sa Bureau of Customs 2011 to 2013, Commissioner Rafi Biason. Si Rufi Biason, opo. Yes, sir. Alright. Pagkatapos po noon, saan po kayo napunta? Pagkakaalala ko, Your Honor, is napunta ako kay Vice President Gigi Marbinay. Okay. Pagkatapos po noon, sa PCOO naman, anong year po kayo doon? Noong 2016, napunta naman ako kay Secretary Martin Andanar, Your Honor. Okay. Kay Secretary Martin Andanar. Yes, Your Alright. Honor. After po noon, saan po kayo? Bumalik pa Active duty pa rin po kayo, ano po? Yes, Your Honor. Nire-request po kayo. Bakit po gano'n? Papalit-palit. Hindi pa kayo, parang hindi po kayo tumatagal sa isang office. Fresh. Nindot nga question Tulfo ha. Iyang giigo gyud mahigala ngano nga di man ka magdugay, bakit hindi ka magtagal? So something wrong with you. Mo na akong itambag sa mga bagong graduate ron, magkasuda gani mo trabaho nganong di mo magdugay. Trabaho lang sa mo diha. Pero og dunay valid gyud nga reason nga nganong nihawa ka ni balhin kag lain kay ma-question ka na. Duha ka buwan trabaho ka di pikas. Yung sunod buwan na pod trabaho ka, duha ka buwan na ka kutob. Sunod wa jud ka kaabot na regular ka day. Sige ka lang gyud og ka di ka kabot 6 months. Ma-question ka na. Kini yang punto ni Tulfo, kuyaw ni nga pagka-cross examine niya ha, nga nasa punto nga ngano di ka magtagal. Pero natubag mahingalang Gutisa. Natubag. Sige, padayon dong. Problema ho ba? Natatapos po yung yung sa BOC po, yung nagkaroon po ng kaso si Commissioner Biason. So, doon po kami naghiwalay-hiwalay. Then kay Gigi Marbinay naman po, Vice President during time of Gigi Marbinay, natapos po yung term ng 2016. Opo. At pagkatapos po kay Sik Andanar naman po ay nag-schooling po ako during that time po, kaya nag-request po ako ng termination ng duty. Hindi na po kayo bumalik. Hindi na po ako nakabalik po sa kanya. Okay, pagkatapos po noon, bakit Marines po kayo, napunta po kayo sa Bucor? During time po kay, kay Yusik Paildon po.
Okay. Nirequest din po ako noon ni Yosik Paildo na samahan siya within 9 months po yata yon pagkakaalala ko. Okay. Tandaan niyo po yung mga sagot po ninyo, ano po? Kasi baka ma-cross-examine po kayo in the future, matibay po. Sa tingin ko po, nagsasabi naman po kayo ng totoo. Siguraduhin lang po ninyo na hindi po nabago yan. Ano po? Kasi hindi po ninyo naisama sa inyong affidavit. Ano po? Yes, Your Honor. Maraming salamat po. Mr. Okay, now ha? Si Tulfo mismo kaya ligoon mong testimonya, ligoon Kaligoon man ang testimonya karon ni Gutisa. Ngano man mahigala nga dili man na mo ipulsong lakson. Ha? Ngano man naron nya moro bag si Gutisa na gitirahag maayo. Ang kanang notaryo mahigala nga issue is distinct and separate from the substance of his affidavit. Straight to the point. Ha? Ang substance affidavit nga gitudlo na si Romualdez mura mag wa man kitag ng lakson, ang gitagad ng lakson kanay mahinoon mahigalang ang notaryo mo ni mo na agoy magpaklaro man si Ping. Straight to the point. Ako willing nga po kumuhatag ni Ping Lakson. I hope kung sa magka-realize sa baga murag maklaro tadi kalakiha da nga murag kuan. Ayaw na Ping Lakson, murag kay nang kalakiha. Ang direksyon to klaro subay lang tas kasada mo adto mo sa katunggan. May klaro-klaro lang. Muna nga ang mga abogado nga klaro lang ba? Kita ron media man tamay kala masulti kita ni atas tunga lang yun kay ako lang sang sabton tala sang mga lawyer kay depende man po dog lawyer de kag hire kag Romualdez. With your respect lang, no? Pero mo ni ang tinuod. Kanang affidavit is gutanan. Siyempre kanang lawyer ipatawag na dito mahigala sa executive judge dito may galas Manila o asa na iya notaryo niya nakuha patawag na ipa-explain niya na dito. Lahi na nga issue. Lahi nga issue kini mahigalang substance. Kay kining mga naminaw na to karon nakahibaw mo diha, labi na kato nawad ang ID, nagpahimo mo ka affidavit of loss, nagkita bagod mo sa abogado, wa mo magkita. Straight to the point. Dili na proper, ang proper na magkita gid mo. Kay manumpa ang katubangan sa abogado, nga ni-appear ka gyud tubangan sa abogado. Pero kapila man mo nagpahimo dabi ka affidavit nga wa na mo magkita sa abogado na pirmahan na lang na okay na lang tanan, labi na mga simple documents na. Mao na ning istorya ha kay ang akong duda ni day kun dito sa Manila ni day. Nya dunay runner dito ha notaryo pagtan-aw ang affidavit jurat lang guna. Di mga na acknowledgement. Kay acknowledgement pa na malagmit ng abogado mo careful sila. Kanang uba mga staff na inyo man ha kanang jurat lang ginagmay lang affidavit of loss pila ba ng ID na wa. Di wala ray problema pero og kanang mga acknowledgement baligya gyuta di pwede. Kinahanglan acknowledgement na ipakuha ng mga parties nila nga mo pirma gyud sa libro. Mao man ay kasagarang mahitabo. Labi na mga acknowledgement na gani, sagad na mga abogado di mo sugot anang dili di mo appeal ang party. Labi na yuta na ibaligya day. Di mo pwede nga ayaw parian na diri. Pero kada mga jurat lang din ha. Naiuban anak diha, dili tanan pud ha. Kay dili na proper nga practice apan ang abogado nga pretty ka busy kayo. Doon ang sekretary ka mao mo pirma, ka mao mo sundog pirma, pirmahin lang na diha. Pirmahin lang diha, magkabayad ka kay nakanotaryo gud pero wa mo magkita sa abogado kapila man ang mahitabo. Inana nakasimple ra ako example ninyo nganong mao man gipadako og gumayo. So si Lacson, Ping Lacson, talawang substance Ping, ayaw ng technical kayo Ping. Ikaduha, naana naka-take off na hasta gani ka Senator Ping Lacson, hasta gani ka ni cross-examine kag appeal. Ni pakita ka sa picture. Nga imong gipa-identify ang picture kaila ba kaani? Atong bantayan kini mo investigasyon mahigala kay basin og di na to nimo bantayan. Masukamod tawa na ta moagi sa tarong kalsada tuan na ta mahigala gidas katunggan. Mo na mahibaw ani mo ang dagan asa ang direksyon ni Ping Lacson. I hope mga higala ako mas bita-bita man ta ni Ping ba? Ako nituon ta ko na day nga na si prinsipyo ba. Tarungon tong imbestigar Senator Ping Lacson. Klaro ba kayo Ping? Dili ba ya pwede nga kuan ha? Ayaw i-underestimate ang understanding sa mga tao. Labi na ni ako sa DYHP, ako yung tagag husay ang mga tao ani unsay klaro gyud nga isyu. Og angay manubag. Panahon ni Duterte kinsa angay manubag, patubagon. Panahon ni Marcos sala, ligsan tanan kinsa angay maligsan. Og dunay problema panahon Duterte, apel Mark Villar kaysa maoy DPWH secretary at that time. O di mahimo nga magpili-pili ta. Magmahay ning uban kay ang baha ra ba naarabas tanan lugar. Ang amag kadto ng pili-pilion ron tong kuan niya ang uban nga gibahaan. Sama na mo di Sugbo, magmahay ni mga taga Sugbo og dili maapil way mga preso dire.
point.